Musimba ko dili tungod kay maayo ko nga tawo, kundili tungod kay maayo kayo ang Ginoo sa akoa, bisag makasasala ko. Musimba ko dili tungod kay angayan o takos ko, dili pud tungod kay balaan ko nga tawo. Musimba ko tungod kay imong kaayo walay sama, imong gugma walay kinutuban, ug imong kaluoy dili matukip. Sa tanan kong kakulangan, sa tanan kong kasalanan, nagapakita ka gihapon sa imong walay katapusang kaluoy o paghigugma kanako. Bisan kapila nako wala tagda ang imong mga sugo, bisan unsaon nakog pakig-away batok sa imong kabubuton, ikaw gihapon Ginoo ang nagahupay kanako. Nagapabilin ka isip akong amahan. Busa, ako, bisan pa makasasala, magapasalamat, magadayig o musimba sa imong buhing ngalan. Kay ikaw Ginoo, hinungdan sa tanan kong kalipay, kadasig ug kahayag sa kinabuhi. Imong giabrihan ang imong kaugalingong balay para kanako, o gitagaan mo akog higayon nga mabatyagan ng imong presensya ug paghigugma. Salamat Ginoo sa imong walay puas na kaayo ug kaluoy kanako. Amen.